Tay tilapia dre mga idol, atong mukbangon karon no. Dagko kayo. Dagko pa sa palad nga tilapia. Duha ka buok. Dagko kayo. So aning imukbang karon. O grabe tay lukon no. O salamat kayo no sa ato ang 1,000 subscriber. So mga orta mga idol no. Luto na to ang tilapia. Giant tilapia. Ato ning mukbangon. Dagko kayo. Og dara pa nila ha mga idol. Dagko kayo ang tilapia. Og salamat sa 1,000 subscriber no. Niabot ng kita 1,000 subscriber. Og sa wala pa naka-subscribe og naagihan nimo na nga video, pa-subscribe ko kay dako kinang tabang sa mo no, sa mong kalisod ug ma-monetize ta sa aton channel. O daghang kay salamat. Og salamat sa pagkaon nga sa mga tubangan karon. So niagi ni si mohang YouTube, pareho kog subscribe para makatabang ka sa amuha sa mong pamilya once na ma-monetize sa aton channel. Og daghang kay salamat. Tara, kaon ta. So natay sausawan. Unang paksi mga idol. Bantay sa buto na. Bantay sa buto kay kuan kay nang buto. Agak kay gunod. Ayo. Kay gunod yo, baga kayo. Kambok kayang tilapia. Natay lokon sa kabuk. Kambahan na to. On. Balik ang pamahaw.